dako jud jud nahimo answer tungod kay babag siya sa among Panginabuhian, lalong lalo nang di ni pabahada. Then ikaduha sa pag-eskwela sa among anak, murag na wala na nya sa Panginabuhian, mura og dako jud kay siya nawala sa dako kay siya gahimuan tungod kay testified na gid kaayo nga sukad nag-apil ko og organic nga mga organic nga mga pamaagi, mao na siya ang nakuhaan ako based sa samtang naasa idea na ako samtang nag-COVID. So naalang gihapon tanan ang mga pagkaon, sobra-sobra pagani makatag pag sa uban sa makita nako sa kabaguhan nga kanang safety ang pamilya nga mukaon og walay mga hilo. So nindot kay siya kanang makuha kinagis mo pagkaon tungod kay healthy ang pamilya pag organic ang ginaparaan.